Sagad sa mga nahitabo rong krimen, murag nalambigit man mga batanon. Awa ha, katong kay Sofia Coquilla. Yes, Batanon. Biktima, teenager. minor pod ang suspect, mga Yes. suspect. Tinood Unya, katong kaguliya nga nag-viral sa Panabo, kulos pod mga batanon. Mao. Unya, dito pod sa Santo Tomas, na ay mga batanon dito nga gipangpatay sulod sa internet cafe, na ay 22 o 10 anyos. Unya, Pastilan, oy. napatay 25 anyos. Murag mga batanon lagi ni mga kasama. Ikaw dong sa may tanaw ni mo ani. Ambot ba day ba? Ambot ba ka ng usa ba ni ila trip ba ning ila haday Maisel? Influensya ba ni day Maisel? Kana lang daan sa Panabo day Katong nag-viral nga nagbinunalay og mga bangko day Maisel. Mga babaji man tong tuwa. Mao gani. Naay laki pero mostly day sa nakita nako naay mga babaji nga perti mga kursunadaha day. Mga isog na kayo. Di nako ma-imagine nga mga disinti kay bagya kasama og mga papanamit murag makaingon masatag mga di man pud ni mga kasama mga mal-edukado kay tan-aw nimo mga kasama mga edukadohon man mga dagway. Barog day Maisel, manamit day di man mga lago. Pero matinga ka kung bagya kasama maabot sila ni anang punto nga sus Ginoo ko bagya kasama ga Royal Rumble day Maisel. Mura na bagya kasama guana kay ila in town o gana bang Ginoo ni mga tawhanan ni day. Kay kung siguro na ay mga pusil to day na ito'y mga armas de puigo day nagpinusilay na to. Naanay na nga matay day. Oy gani nakakita gani ko. Doon na gibuak ka botilya. Oh, lagi nagbinanay. Nagibuak ka botilya day Maisel. Unya uri katong botilya nagunitan ato katong buak day gihansak to. Correct. O gani nakita nako nakakita katong usa ka video katong babae nga nagkapulo nga naagyo siya sa Madrid day. So mao na bagya kasama ang punto diha bagya kasama ngano man unsa naman ang mabatan-on karon ginikanan wa na bagyo tay usaon man nato ni sila oy. Ang dugang pagid ani dong Erin kay kung akong balikan ha mga report sa atong mga field reporters katong kang Sofia Marie Coquilla hubog daw ang suspect ato. Mao gani day. Kining sa Panabo hubog pod. Katong sa internet cafe hubog pod gihapon. Kining sa Panabo sa 7-Eleven hubang nga hubog pod day may. Oo. So batanon wala sulod sa balay. Unsa ning mga orasan katong sa kuan kadlawon maning sa Panabo. Mao gani. Unya katong sa internet cafe kadlawon sabto. Mao gani. Nganong ang question diha biktima og suspect mga batanon. Okay? So ang mga biktima katong mga gipangluba og napatay no katong except atong kay Sofia Marie kay giuyon man gidtog sulod gidto ilahang balay pero si Sofia naman to tuog man gyud to bagya kasama. Ilahang man gidtong balay. Pero kaning nanggawas nga mga batanon kana ba ang atong mga anak nga minor dapat naana gid na sa balay gid nato kanang tingko ana unsa bay curfew hours ninyo sa inyo ha kun namoy curfew hours sa inyong panimalay. Ang atong mga anak kaning mga suspect po og nalambigit sa kaguliyang dong Erin mga batanon nganong nanggawa naa pa man ni sila so mao na makapangutana tama to ngano man nga mga batanon man ni unsa may nahitabo sa ato ginikanan wa man gyud lain day ba ang gobyerno day secondary na malang na mao man di ba ginikanan man gyud day ang ato aga mapadungan sa atong pangutana ni mga Mr. and Mrs. mga mamag mga papa kay katong usa nakita na ko tong post baga kasama doon ay nakabutang status dito wa pra ba gyud ka mananghid ni agot ay kag Panabo straight to the point.